What's up mga guys? Ani ana punta aning buntag udto hapon atong buluhaton. Natay mga binuhi ani nga mamalibad magmamalit. Kaya palit mo kunaan og pasaw para sa ka adlaw kan ana nila. Ato lang isuod ni una. Yan, isuod na itong silupin para hindi magkalat. Takot na ito. Kanay mga manok, mga sirop. Hindi ka pa dyan kapaabot. Yan. Ano na yung manok nila? Buyag-buyag. Isa ray hinungdan anak ka na rin yung karaan. Sige pa nga do isang kay pao do ng tagaan mo nga sa gihapon. Puro na yung malagag ng piso ka ng duha. Talisa ay lambuhon o kanang talisa yung kamulit sing tanay ni ana ho kada ha maduga na iron di ano manok unos anad na nga manok diha why tuan ana why tiglas unos anad ihaw hindi kaayo basta musada pa sana yung sa talaan. Ingan ka na na yung mga kabati. Lumulong naman ang isa ka ng lakot-lakot ng kabati. Kana mo na pilibirong anak katutuan na yung lumulong kana nang bukod mo na ingahan lang tanan. Kana dumagan ako na kana maingahan walay sindanan sa tanan. Katulong piso na nga. Katulong piso na nga. Kaupat ka ng gamay. Wala siya nagtulong na katulong piso. Nga, first week siguro buwan na sa piso na nga. Kanang Julin Bala yung Flying Tiger gun
silinganan pero may buutan man tag silingan di mangunay.